Imo siyang gilahos? Oo. Asa man nimo siya gilahos? Yung sa Gilahos nimo sa SRP? adyo niya sa siya. Yung sa adyo niya sa siya. Unsa tarungan ko Ano ba? ba sulat? Tarungag tubag iwasan ko rin mo dila niya. Imo mang gilahos, imo mang gipatay. Dili naming anak ko mang hudog. Kiwanay sa lami mo. Ngano man na? Isakay naman na sa jeep. Ang ibuhi na lang ta kag tarong. Aron di ka mayon anak. Uy, Uy, kung pagkawana ka. mura kag wa kay pamilya. Wala ka maguna-una. Sama na kay pamilya wala. Nakay Nakay anak ko ba bay? Nga. Oh, Ah, wala di ay. Ay, unya Ano ka kaya naman ni mga buang ka? Yaw ko katawana ka. Imo anak. Buhat Hindi ko na daw di mo anak. Sama ka. Malipay ka. Nuuni mo uy, grabe. diin man mo ginabdan ako manghod. Kay inusinti sa Diin daga. mo gipatay ako manghod. Makro. Diin mo gipatay. Makro. Unsa Makro, nimo patay? unsa nimo pagpatay? Tuok. Gituok, anong gituok man Ano nimo? mo gituok? Ang hilabot Unsa siya. man nakasyapo ka? Yung pusa kong dila. Ngano lagi giputo Ano lagi mo mo gituok? dila? Ang kubaw niya. Sa isip mo kabaga Unsa man? now. Kinsa makaparahagkan sa kumangod nga ang iyang tuyo? Para adto raman siya siyang trabahuan. Ha? Naong da. Utlon ka na mo dila kung wa ka nang hilabot. Intentional ka nang imuha da. Bahala na lang unta imo gitulis. Wala lang unta nimo patya. Di unta ka mayon ani ron. Halagi mo to po ang cellphone. Dili ka mo patay. Wa ka naguna-una imo paging gipili ang Naamay kay lisod. anak. Pobre. Isabutan pagit nimo. Naamay kay anak. Babae. Huwag ka magunahuna. Naamay kay anak. Huwag nga naon imong anak. Usa nga malipay ka? Ha? Malipay ba ka? Naguna da. Ano lang ha? Grabe ka. Budok, nakasyabo ka itong higayon na budok. Wala. Nakasuyok ka. Wala. Kusuyok ka. Sa una. Dong, anong gidala nimo sa makro ang biktima? Yung sapato sa nasa siya. Ha? Yung sapato sa manyata siya. Saan na ito? Iyahang Wala na opisina siya na ana Wala. dito sa subang Dili dako. na siya suhito sa Sa- sulat. Patapa lang ang istorya. Sa basak man ni siya nagtrabaho. Naunitin ko nila. Ha? Ato sa motas kay ugab. Basta man ni siya nakatulog. Wala. Yeah. Ay, Wa man din Ganong- nagtulog anong nakit-kitan mo nimo dila. Nganong gikit-kit man niya imong dila. Budok. Tuga na mas. Ito. Nagtuon sa kisa nako. Nagtuo siya ang kisa nimo. Imo gyud siguro ang Kisan, gigisa. kasi nagtong kami dila. Sakit siguro ka. Ang hilapot yun ka. Kay dili man na siya maputol kung dili nimo ikuan siguro ang iyang baba. Unsa man imo nang diri? Wala. Dula kay intensyon. Wala. Budok. Wala sa sir. Anong sa SRP ni mo gidala, sir? Mga sandok sa bunga niya. Antok si mo una. Adto kay gamay. So sa pagtuok nimo diha sa makro, unsa man to namatay na diha. And pagkahuman, gidala nimo dito sa SRP. So hito di ka sa SRP sir. Dili. Ganong nakabalumang ka nga naay area dito sa SRP. Nakagilong ko siya. Pero may nakamag-adtoan sa katuig gilabayan. Dili. So pag labay nimo dito, wa na molihok ang biktima. Wala na. Ikaw ra sa ni alsa niya. Nagsakay siya asa dapit sa front seat, isakay siya. Ito mga dugo nakita sa multicab, sir. Imuha to, sir. Sa mo gihimo, wa ka makonsensya, Konsensya. ha? Konsensya. Bahay ka, sir. Mahal. Nga nabuhaton sa imong anak budok unsa man ka. Malipay ka, dako kay kag kalipay, maglitlayat ka sa kalipay. Sir, di pala kadugay nakagawas daw sa prisuhan, sir? Oo, sa buwana, sir. Oo, sa buwana, sir. Wow! Budok, kuryoso lang ko ba? Budok, unsay gigamit pag putol si mundila sa biktima? Dili. Ang kaya. Nipon. Ipon. So imo gitong gihalongkan sir. Ano lang din sa tinuod. Sa man, naibog ka sa biktima, sir? Mm. Ha? Wala.
Wala. Hindi ka, oh. Sure di ba? Wala lagi. Kayo mo gihawakan, sir. Oh, Sa imong pag-alok, sir, nakatog ang biktima, sir. wala. Wala. Nakamata siya. Nagmata lang siya. Pantay siya nga imong gihalukan. Istoryahan niya yun. So nisukol ang biktima. Hmm. Nisukol, Hmm. Wala mo na moto na hinay ka nimo. Hmm. Wala mo na dapatan po, sir. Yeah. Ha? Aside sa tuok, sir. Oh, aside sa to, Kung saan wala man mo. mo ang gibuhat pa niya, gisumbag ba mo biktima sa Wala. Wala mo gisumbag ang naong. Tugan na Wala. lang. Gudo uman mo na patay diara nimo gibalingkod sa punsit o gibalhin nimo dito sa passenger side. Sa Kaya ponsit. Ha? Ponsit. punsit gihapon niya gilabay nimo sa Shopee. Anong doon naman lama ang siding sa imong multicab gudo? Anong doon natin dugo ang siding sa multicab aside ato sa dashboard? Anong doon dugo? Imuha to. Ano? Ako ano siya? Sir, pag-abot sa macro, wala kay laing pasahero, sir. May usa. Naog dyan sa may kuan. Dodo sa miyandaan. Ay, dito na imong gihimo ang krimen. Ang gusto na, yung isang ayahan ko kaya kay ayahan ko magkuhan grab. Grab na, mag-grab man siya, mag-grab man siya. Dako. giplanuhan na gito nimo sir na kay buhaton sa iya sir. Wala. Sakayan ang biktima nimo, sir, sa wala pa nahitabang krimen, sir. Wala. So Ako balik. So, first time pa nila mo nakita si sir. Ako lang balikon, sir. Wag ka na ibog sa biktima. Guwapa ang biktima. Gudo, Sir? guwapa ang biktima. Ha? Oh. Ono. Nabuhat na nimo sa una. Wala. Ay mga kuan. Do, after sa human sa krimen ba, disibat ka din pa dong San Remilio? Ngawi ko sa balay. Ha? Ngawi ko sa balay. Asa yung balay? Hindi sa Victoria. Sa? Saba. Sir, ano imong girason, sir, nga gitulis kay giputlan kag dila. Ano man jud kamutungan nga nahimo to nimo? Kung nga po. Ha? Kung ko sa kung nga asad. Makak. Namong pa nimo imong ha pagumangkon Hmm. ang tagiya sa multicab imong gidayban. Pero sigurado ka sir nga ikaw rin gito sa atong higayon sir. So wala ka drugs ato? Wala sir. Sigurado ka? Yang i-drug test ka? Okay sir. Wala ka kainom, sir. Kaya nakainom ka atong gayuna. Sa kapesi nga gamay. Pero pag asiti pas gabi Asayo pa. Wala kay tog ato, sir. Na. So tagay to mo hanay gudo.